Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Pagsulod pa lang sa bulan sa Hulyo, tulo na ang natalang namatay sa managlahing insidente sa pagpamusil sa Lanao del Norte. Samtang sa Damulog, Bukidnon, duha ka lalaking nagdungan og inom, samdan human nagtinigbasay. Aniya ang akong report. Sa bulan sa Hulyo, tulo ka shooting incidents ang nahitabo sa probinsya sa Lanao del Norte sa nagkadaiyang lungsod. Niadtong Hulyo 4, patay ang 24 anyos nga lady guard human nga gipusil samtang nagtrabaho sa Provincial Hospital sa Purok 6, Maranding, Kapatagan, Lanao del Norte. Patay sabang usa ka lalaking tricycle driver sa laing pagpamusil nga nahitabo niadtong Hulyo 16 sa Purok 3 sa susamang lungsod. Og Hulyo 20, Lunes, patay ang 22 anyos nga lalaki human nga gipusil samtang naglingkod sa usa ka burger store sa Purok Apitong, lungsod sa Lala. Mipasalig ang mga opisyal sa Lanao del Norte Provincial Police Office nga makabot gayod sa mga nahibiling banay sa mga biktima ang hustisya. Samtang sa Damulog, Bukidnon, samdan ang usa ka lalaki human nga gipusil sa makadagang higayon sa duha ka mga wala mailing suspect sa Purok 7, Barangay Poco-Poco, pasado alas 7 Domingo sa gabi. Gikan sa balay siyang igsuon ang biktima og diyang migawas kini kalit giduol sa mga suspect dayon gipusil siya. Luwas na hinuon ang biktima. Sa Barangay Makapari, Damulog, samad tinigbasan sa lawas ang nahiaguman sa 56 anyos nga lalaki og laing 40 anyos nga lalaki. Sumala sa kapulisan, nagtinigbasay matod pa ang duha human nagkabikil sa inom. Padayon pa silang ginatambalan sa ospital. Cyril Chavez, 1 Mindanao.